Wala na tayo intro. Woo! Let's go! So, what's up? Mga bike, Ronnie, Luis, naka-uniform, Komas. Ang first question kay nganong mag-school vlog ko. Now, more dyan siyang only question karon nga vlog, no? Mag-vlog ko because today it's Friday. Thank God it's Friday. Now watch me whip, now watch me nae. Okay. Now watch me whip, watch me nae. So, Friday karon mga kumas, and kanang gusto lang po ko ipakita unsa akong binuhatan nato sa eskwelahan. buutan ko. Karon, ang among pangbuhaton sa eskwelahan, may duha ka book test, and akong ipakita ninyo kung unsa di ko ka-hard work ato sa eskwelahan. Nag-study ko gabi mo nang wala kay ko nag-social media. Wala po. Wala gid. Manang wala kay ko, busy kay ko gapon gabi lang kay nag-study ko for my better future. And grade 12 na ko karon mga kumas, no. Hopefully makagraduate ko. Today is September 28. Sponsored by M. Willier. Alright. Kapit na. Gamay nilay ko ang makagraduate na ta mga grade 12. Power ta mga grade 12. Kaya ka. Di lalim. No? So karon, dili na ta magdugay pa kay ang atong oras kay almost 7 na. Wait. Ato pang tanan si Siri. My personal assistant. Siri, is the date and the time. It's Friday, September 28, 2018. The time? It's 7:08 a.m. It's 7:08 mga kumas, no? 7:30 ang among klase, so dili namin natulog yun pa. Ito naman lang. So, mga tanda. In 3, 2, 1, eskwelahan na ta! Alright! So hey guys, na namin karon sa school. Ha! Nakabik. Lamat. Nana ko sa spirit. Lamat, Bek. It's kunya, it's kumas sabi kumas. Kuyaw. Mo na mo school. Mo na yuta. Puta ni siya bato. Sakyanan. Entrance. Guard. Morning guard. Hi guard. Hi. Hello. Okay. So mo na ni school vlog guys. Nata sa public car. Oo kayo. Di mo kada wawon kay baga magnaw. Bitaw. Namong maestra guys na. Hi ma'am. Hi sa. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Ang siyang Mo ta mong maestra. Favorite teacher tanaw sa physics. Mayo ko siya mo teach. Na. Like. So what's up mga bai? No, bye akong tawag sa mga ning subscribe ug mga ning tan-aw, no. So mga bai, kung pa kaning subscribe na. Like. Ang pinaka view diri sa school kay kaning ID. Wow. Like, fun ni siya. So, serious na topic. A few moments later. So, mo na yung kumukha po na idungan. Kung may lingaw sa classroom. May tubig sa eskwelahan. Lahirag tubig sa mga. So karon manong na may karon sa classroom guys, no. Unsa kay reaction nila, no? Ang mga classmates. Say hi. Say hi. So manong na may karon sa classroom. Mo ni ang gyud ang among school, no? Woo! Right! Okay.
A few moments later. Ay, bay! Ano sa'yo? Dua, bay! Mobile Legends, bay! Tara, bay! Mobile Legends! Agad! Power. Okay. So, kuras karon. Makita ng video din. Tayo na say-say? Wala, karon na may test. Ano to nga subject? PR o Pero kinonan ba? Lit. Lit kinonan. So karon gapaabot may sa among teacher. Depende, maggamit ko. Pabibo. Pagkara, project na ako, project na kilig. And man ako ton. Okay na sabtan. Right. Mga bay! Ano si ma'am? Good morning. Miss Carito. Si ma'am niya. Gabi ta. Para ako matatakot. Ba't ako matatakot? Yun ta. Meanwhile. Eventually. So, live update. Maggamit may sa tab. Alisa. Alisa, maggamit ta sa tab. Unsa ang tab? Unsa ang tab? Naibawan ako nga tab kay kana bitong bathtub. Alright. So magamit ni karon sa tab. Bek, unsay mo maingon magamit tag tab. Oy, gani sa bay. For the first time forever. Okay. Namong tab guys. Guys, namong tab. Kuha na libro, bye-bye, libro, bye-bye. Tablet to me. Meanwhile. Mana siya mga guys na Acer. Like. So. Don't forget your number. 19/20 raw kumas at least one wrong. Kay gatuon yung rumayo. Ito nyo. Kajud, pila ka jud? 20. Pila ka? Pila ka? Perfect. Pasikat di, pasikat di, pasikat. Perfect. Murag siya, oh. Ha? 18. Ako mga kumas, narong ko sa number 4. Muna naka-wrong na ako. Okay, nakalimot siguro ko na mental block ko. So, mo na to. Bye-bye. So, Acer sa karon namong gamiton. Acer sa among karon gamiton kay sa sunod iPad naman. Ini ka next sem. Like. And dunya totod mga bay. Nya totod mga bay manong tato. Manong tato kay nag curious na ako, curious ko kay. Unsay na ato Arb? Tanong. Kita ko mga drawing and manong mi ato niya, manong tato niya. Kayo ka? Teka. Kumas. Mabay manong mi ato niya. So mga to na ta. Unya na ta mga to kay
Nga na mga to kay init pa kayo. Tagtawad. Contemporary arts no? Nagka-content na mo kayo. Wala mong picture. So, see you there. So, karon mga Komas, gikan ni sa science lab kayo na experiment and wala. wala ko yung nasabtan and naabot ko diri nga wala ko yung nakuha, wala ko yung na-learn. Pero, sagdi lang kay we're still in the process of learning. So, makakato na lang. So, yeah. Karon, daga na kayo itawad do. Ana dapita. So, bro, karon na tamanong mga Komas. So mga to na ta. In 3, 2, 1. Transition. Live.